Minahal nga mga kaigsuunan diha kang Kristo. Karon mao ang ikatulo nga sesyon sa mensahe sa krus. Mupadayon ko sa pagpatin-aw sa miagi nga duha ka mga sesyon sa unsa nga matang ang Dios. Una, ang Dios mao ang magbubuhat sa tanang butang. Ang tawo ug ang tanan nga mga butang wala mabuhat sa tiyansa lang. Sila gidisenyo o gibuhat sa Dios nga magbubuhat. Ikaduha, ang Dios mao ako man ang mao ako. Walay nagpanganak sa Dios o nagbuhat kaniya. Apan siya nagaluntad, siyang kagalingon sukad pa sa wala pa ang kahangturan, ug siya naahangtod sa kahangturan. Ikatulo, ang Dios mo ang nahibalo sa tanan o gamahanan sa tanan. Ang Dios makahimo sa pagbuhat bisan sa mga butang nga dili mahimo sa tawhanong abilidad. Ang Dios nahibalo sa tanan nga mga butang mahitungod sa nangagi, karon ug sa umaabot. Gipatin-aw nako karon ang miaging duha ka mga sesyon. Karon musulti ko kaninyo mahitungod sa ikaupat nga aspeto sa Dios, ang tagasulat sa Biblia. Manginaot ko nga kamo motuo gayud nga ang Biblia ug ang mga pulong sa Dios kay tinuod pinaagi sa karong nga mensahe. Ako nag-ampos sa ngalan sa Ginoo sa inyong pagtuo. Kamo mosunod og mobuhat sa pulong sa Dios ug makadawat sa tanang mga panalangin nga gisaad diha sa Biblia. Mga kaigsuunan diha kang Kristo, sa diha nga kamo moadto sa simbahan ang tanan ana ay gamay nga makuha diha sa Biblia. Ang dalan sa kaluwasan tin-aw nga nahisulat sa Biblia. Kini nagpatin-aw kung nganong gibuhat sa Dios ang mga tao, giunsa niya pag-agak sa kasaysayan sa mga tao ug mahitungod sa sinugdanan ug sa katapusan sa tawhanong kultibasyon. Kini, tinausab nga nagsulti bahin sa langit ug sa impyerno, ang Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo ug ang katungdanan sa tao. Kung kamo motuo ug mobuhat niini nga mga butang, kamo makaangkon og kaluwasan ug sa kinabuhi. Unya kamo makaangkon sa kwalifikasyon sa pagsulod sa gingharian sa langit. Adunay dili mahihap nga mga libro sa niini nga kalibutan, apan ang Biblia lamang ang makahatag og sa kaluwasan ug kinabuhi ngadto sa mga tao. Unya, kinsa ang nagasulat niini nga Biblia? Ang Biblia nakalangkob og 66 ka mga libro nga naay 39 ka mga basahon diha sa daang tugon ug 27 ka mga basahon diha sa bag-ong tugon. Kini nailhan nga 34 ka mga tawo ang na-record sa Biblia, 26 ka mga tawo sa daang tugon ug 8 ka tawo sa bag-ong tugon. Pananglitan, ang Genesis gitala ni Moises ug ang Ecclesiastes gitala ni Solomon, ang Isaias gisulat ni Isaias. Sa bag-ong tugon ang mga ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan nga ginganlan sa ilang pagsulat. Ang mga sulat gitala ni Apostol Pablo, Pedro, Santiago ug ni Juda. Kini nagkabat sa 1,600 ka tuig aron nga ma-record ang Biblia. 1,500 ka tuig sa daang tugon ug 100 ka tuig sa bag-ong tugon. Ang Biblia kay koleksyon sa mga basahon nga gisulat sa 34 ka mga tawo sa panahon sa 1,600 ka tuig. Apan ang tagsulat sa Biblia kay mao ang Dios. Sa gisulti nako may 34 nga magsusulat. Apan sila dili mao ang mga tigsulat apan ang tig-record. Hatagan ko kamo og example. Ang usa ka inahan nagpuyo uban sa iyang magulang nga anak nga gusto mosulat sa iyang manghud nga anak nga lalaki nga nagpuyo sa gawas. Kini nga inahan mingsulti sa iyang anak nga magulang kung unsa nga iyang isulti sa iyang sulat aron nga iyang isulat. Unya kang kinsa man kini nga sulat. Sulat ba kini sa magulang nga anak nga lalaki tungod kay siya man ang misulat niini? Apan dili. Bisan tuod gisulat kini pinaagi sa kinamagwangan nga anak apan ang sulod sa sulat gikan sa inahan. Sa samang paagi ang mga sulod sa Biblia kay pulong sa Dios. Ang Dios naghikap sa mga tawo nga angay sa iyang atubangan ug sila ming sulat pinaagi sa inspirasyon sa Espiritu Santo. Mahitungod niini, ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 kay nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 kay nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Sa Isaias kapitulo 34 bersikulo 16 kanag-ingon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova, ug basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan siyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu, mo'y nagtigom kanila.
Bisan to dadunay daghan nga mga magsusulat sa Biblia, ang tibok Biblia wala gayon nahasupak siyang kagalingon nga may pagkamakanunayon ingon nga kini gisulat sa usa ka tawo. Kini tungod kay kini gisulat sa Dios ang labing gamhanan nga paagi sa mga buhat sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Biblia na record pinaagi sa inspirasyon sa Espiritu Santo, busa inyo usab kini ihubad pinaagi sa inspirasyon sa Espiritu Santo. Sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 16 kay nag-ingon nga nagsulti mahitungod niini sumala sa iyang ginahimo sa tanan niyang mga sulat nga sa maong mga sulat adunay gani mga butang nga mamalisod sabton nga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon og kinaiya ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis niini ngadto sa ilang kaugalingon pagkalaglag. Kung dili ninyo ihubad ang Biblia pinaagi sa inspirasyon sa Espiritu Santo, apan pinaagi sa tawhanong mga nahuna, malahi ninyo kini sa pagsabot nga gustong ipasabot sa Dios. Kamu mapukan sa kalaglagan. Kung kamu muhubad sa Biblia uban sa giya sa Espiritu Santo, makahimo kamo nga makaamgo nga ang bersikulo maparis sa matag usa. Kini miingon walay bisan unsa niini ang mawala, walay usa makulangan siyang kauban. Sama sa mga beads kinahanglan nga ihugot aron nga mahimong usa ka kwintas. Ang matag bersikulo na kumpleto pinaagi sa pagparis sa bersikulo nga makatabang ug sa paghimo niini nga hingpit ug bug-os sa espiritual nga kahulugan. Hatagan ko kamo og sayon nga example. Ang buhat Kapitulo 2 versikulo 21 kay nag-ingon og mahitabo nga bisan kinsa nga magasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan kung kini lang nga bersikulo, kita dili makasabot sa kabubuton sa Dios mahitungod sa kaluwasan sa bug-os gayud. Sumala sa giingon sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21, dili ang tanang magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Kita dili makaangkon sa kondisyon sa kaluwasan pinaagi lamang sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Busa, sa Roma Kapitulo 10 versikulo 10 kay nag-ingon, kay ang tawo magatuo diha siyang kasing-kasing aron mamatarong siya, ug siya magasugid pinaagi siyang baba aron maluwas siya. Sa ato pa kadto lamang ang kinsa gipamatarong pinaagi sa pagsalig diha sa ilang kasing-kasing nga maluwas pinaagi sa pagsugid uban sa ilang mga baba. Unsa di ay ang mituo? Sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 14 kay nag-ingon, mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo magaingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo ha? Kadtong gipamatarong pinaagi sa pagsalig diha sa ilang mga kasing-kasing anaay mga ebidensya diha sa ilang mga buhat. Kung tinuod nga nagtuo kamo nga si Jesus namatay aron sa pagpasaylo sa inyong mga sala, ang mga buhat mo sunod sa diha nga kamo nagpuyo sumala sa pulong sa Dios. Tungod kay inyong gihigugma ang Dios ug ang Ginoo kinsa mihatag siyang kinabuhi alang kaninyo. Dili kamo gusto nga masakitan ang kasing-kasing sa Dios ug kamo kinahanglan na nga magsugod nga isalikoy ang sala. Dugang pa kung kamo nagtuo gayud sa gugma sa Ginoo, kamo mohigugma sa inyong mga igsuon isip inyong mga kaugalingon. Dili kamo magdumot, masina, maghukom, magkondina ug mangita sa inyong kaugalingon nga kaayuhan apan moalagad, muhalad ug tabangan ang mga nagkinahanglan aron sa pagpakita sa ebidensya sa inyong pagtuo uban sa mga buhat. Apan ang mga buhat dili lamang sa dayag. Ang taga Roma Kapitulo 3 versikulo 28 kay nag-ingon, kay maoy atong pag-isip nga ang tawo pagamatarungon pinaagi sa pagtuo, pinagawas sa mga pagtuman sa kasuguan. Bisan unsa pa kadaghana kamo nagabuhat sa kamatuoran, kung dili ninyo kinibuhaton uban sa pagtuo kamo dili pagamatarungon pinaagi sa mga buhat lang. Ang inyong kasing-kasing kinahanglan nga mahimong balaan tungod kay kamo nagtuo sa Ginoo, ug ang inyong mga buhat kinahanglan gayud gikan sa pagkabalaan sa kasing-kasing isip bug-os nga mga buhat. Busa, ang pagtuo diha sa kasing-kasing nagpasabot sa paghimo sa inyong kasing-kasing nga balaan nga diin ang balaan nga mga buhat na mapakita. Sa ato pa, kini mao ang paghinlo sa inyong kasing-kasing. Sa diha nga usa ka tawo gihinluan ang iyang kasing-kasing pinaagi sa pagsalig niini nga paagi sa pagkupisal sa ngalan sa Ginoo uban sa iyang mga baba, siya makadawat sa kaluwasan. Kung kamo wala mahibalo sa kapikas o sumpay niini nga mga bersikulo, mahimo mo nga masayop sa pagsabot sa kamatuoran nga maghunahuna. Molos
Maluwas lamang ko kung akong dawaton si kay Jesus nga akong manluluwas. Umaluwas ko bisan nga napuyo ko sa mga sala, kumutuo lang ko sa kasing-kasing. Busa sa niini nga kaso kamo magpadayon sa pagpakasala. Ug sa ato pa, kamo dili makaangkon og kinabuhi apan maadto hinuon sa kalaglagan. Ingon man usab sa pagpakahibalo sa kabubuton sa Dios sa husto sa matag bersikulo. Dapat kamong makaila sa kaubang mga bersikulo. Niini sa nga paagi, kamo mahimo nga bugos nga makasabot sa husto nga espirituhanong mga pasabot. Mga kaigsunan diha kang Kristo, ang Biblia mao ang pulong sa Dios ug ang tanan nga mga pulong nga naa niini kay mga tinuod. Kini mahimo usab nga mapamatud-an diha sa tibuok kasaysayan. Mahimo ninyong matan-aw diha sa daang tugon ang kasaysayan sa Israel, ang mga nahitabo sa kasaysayan ug usang mga tawo, ug ang dapit ko ug ang kostubre tinuod kaayo. Dugang pa, misulti ko sa ming-agi nga adunay daghan nga mga tagna sa Biblia ug sa matag usa kanila kay natuman na. Pananglitan, sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 43 hangtod sa 44 kay nag-ingon, kay ikaw pagahiabdan ra sa mga adlaw nga ang imong mga kaaway magapakural og yuta libot kanimo, ug ikaw pagalikusan og piiton sa tanang dapit. Og igabusdag ikaw sa yuta, ikaw ang imong kabataan sa sulod kanimo, ug dili na nila kay ikaw binlan og usa ka bato nga magapatong sa bato. Kay ikaw wala man makaila sa panahon sa pagduaw kanimo. Mao kini ang tagna ni Jesus bahin sa kalaglagan sa Jerusalem. Mga 40 ka tuig human niini nga tagna, ang tibuok 70 nga AD, ang syudad sa Jerusalem giguba sa General Tito sa Romanong Imperyo. Ang proseso kay sama sa gitagna ni Jesus. Ang Romanong kasundaluhan nagtukod og usa ka paril sa palibot sa bungbong sa syudad. Human nila mabuntog ang syudad, sila brutal kaayo nga mingpatay sa mga bata ug mingguba sa tanan nga mga balay nga wala mo biya bisan usa nga bato sa ibabaw sa usa. Dugang paniini, adunay mga tagna bahin sa daghang mga panghitabo sa kasaysayan, ug lang labing importante niini nga mga tagna bahin kang Jesus. Aron sa pagtuman sa dalan sa kuluwasan, diin mao ang pinakasentro nga hilisgutan sa Biblia, ang manluluwas kinahanglan nga moanhi sa pagluwas sa tanan nga mga katawhan nga makasala. Busa ang Dios naghatag og detalyado nga panagna sa daghang mga bahin sa daang tugon mahitungod kang Jesus nga mahimong Mesiyas. Sa iyang pagkatawo, ministeryo, pag-antos ug ang pagabanhaw sa diha nga ang mga panahon mingabot, sumala sa gisaad sa Dios iyang gipadala si Jesus dinhi sa yuta. Abag-ong tugon nagrecord sa detalye mahitungod kang Jesus sa pagtuman sa mga panagna sa daang tugon. Atong lantawan ang pipila niini. Ang una mao ang mahitungod sa pagkatawo ni Jesus. Sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, ang Diyos nagsulti kanato nga manluluwas mo ana taliwala sa mga katawhan sa Israel. Sa diha nga siya mitunglo sa bitin, siya miingon, ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babayi ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulog, ikaw magasamad sa iyang tikod. Kini ang babayi sa espiritual nagpasabot sa Israel. Kiniklaro kaayo nga usa ka tawo matawo pinaagi sa babayi. Ang rason ngano nga ang Diyos miingon gihapon kini tungod kay adunay espirituhanong pasabot kini. Sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 5 kay nag-ingon, siya nanganak og lalaki nga mao ang magahari sa tanang kanasuran pinaagi sa ulusi nga puthaw. Apan ang iyang anak gisakgaw ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Kini nagpamatuod kang Jesus nga mianhi pinaagi sa usa ka babayi nga mamamahimong katawhan sa Israel. Sa Isaias Kapitulo 7 versikulo 14 kay nag-ingon, busang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay nanamkon og mga mag-anak og usa ka anak nga lalaki, ug bagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Sa Mikeyas Kapitulo 5 versikulo 2 kay nag-ingon, apan ikaw Bethlehem Eprata, ikaw nga maoy jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga nilimbo nga banay sa Juda. Gikan kanimo dunay usa ka mugula ganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Ingon sa gitagna, si Jesus gipanamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Natawo diha ni Birhen Maria sa lig-on nga mga lawaks nga bantayan sa Bethlehem. Dugang pahuman si Jesus mataw, si Haring Herodes nagmando sa tanan nga mga batang lalaki nga naa sa edad sa 2 nga patyon aron sa pagsulay sa pagbatay kang Jesus. Apan sa inaana nga panahon, ang Dios mingbalhin ni Jesus ngadto sa Ehipto pinaagi sa damgo ni Jose. Human sa kamatayon ni Haring Herodes, ang Dios mitawag kanila balik ngadto sa Israel pinaagi sa laing damgo. Diha sa daang tugon, sa Hosea Kapitulo 11 versikulo 1, nagtagna mahitungod niini nga mga pulong. Gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Sa dihang si Jesus misulod sa Jerusalem, siya mikabayo sa ibabaw sa usa ka asno. Ingon sa gitagna sa Zacarias Kapitulo 9 versikulo 9.
Kini nag-ingon, pagmaya sa hilabihan o yamot o anak nga babayi sa Sion, pagsinggit o anak nga babayi sa Jerusalem, ania karon ang imong hari nag-anhi kanimo. Siya matarong man og adunay kaluwasan, mapaobsanon og nakabayo sa asno, bisan sa usa ka nati sa asno. Usab sumala sa giingon sa Salmo kapitulo 41 bersikulo 9, oo, ang akong suod nga higala, nga gisaligan ko, nga nakakaon sa akong tinapay, nag-asa sa iyang tikod batok kanako. Si Judas Iscariote nga mao ang pagdawat sa tinapay sa pulong sa Dios sa labing suod nga gilayon, nagbudhi og nagibaligya sa Jesus. Sumala sa giingon sa Zacarias kapitulo 11 bersikulo 12, ug ako miingon kanila, kung gihunahuna ninyo nga maayo ihatag kanako ang akong suhol, ug kung dili og galing pasagdi na lamang, busa akong gitimbangan nila alang sa akong suhol sa katluan kabuok nga salapi. Si Judas Iscariote gabaligya ni Jesus sa katluan nga kasalapi nga sensilyo. Dugang paniini daghang mga dapit diha sa Isaias, Salmo ug sa Zacarias nagatagna sa dako nga detalye kung sa unsang paagi si Jesus nga magantos, unsa nga matang sa lubnganan nga siya ilubong, sa unsa nga paagi siya banhawon gikan sa patay ug sa unsang paagi siya mosaka. Ingon man usab daghang mga tagna bahin kang Jesus diha sa daang tugon, ang tanan nga natuman diha sa bag-ong tugon tagsa-tagsa. Dili lamang sa Biblia apan usab sa kasaysayan nagpamatuod kang Jesus. Sa ato pa ang AD nga kita mo ingon diini nga tuig mao ang 2005 AD nga nagsugod sa pagkatao si Jesus. Usab, ang unang taga-Korinto kapitulo 15 bersikulo 6 kay nag-ingon nga adunay 500 ka mga tawo ang nakasaksi sa pagkabanhaw sa Ginoo. Kini nag-ingon, unya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin kalima kagatos ka mga igsuon nga ang kadaghanan kanila kay buhi pa, bisan pa may pila kanila nga patay na. Pinaagi niini nga mga saksi ang pagkabanhaw sa Ginoo na pahibaw sa tibuok kalibutan. Hangtod niining panahona ang kamatuoran nga ang pulong diha sa Biblia mahitungod sa Ginoo ang tanan tinuod ug ang mga pulong sa Dios mikaylap sa tibuok kalibutan. Dugang pa, ang mga tawo nga nakadungog ug mutuo niini nga mga butang mahimo nga makaplagan ug makasinati sa Ginoo ang tagasulat sa Biblia. Sa diha nga sila mutuo ug mobuhat sa pulong sa saad nga gihatag sa Dios diha sa Biblia, sila makasinati og mga buhat sa atong Dios nga mutuman sa iyang mga saad ug garantiya sa iyang mga pulong. Mga igsuon diha kang Kristo, ang Biblia nagtagna mahitungod sa mga timailhan ug sa mga sitwasyon sa kalibutan sa panahon sa katapusan nga mga adlaw sa dili pa maabot ang Ginoo. Kini usab na nagna bahin sa atong umaabot nga mga butang lakip na ang 7 ka tuig nga dakong kagul-anan. Sa ikatulo nga gubat sa kalibutan sa millennium ug ang adlaw sa paghukom ug mahitungod sa langit ug impyerno, ang Biblia nagsulti usab kanato sa mga detalye kung sa unsang paagi nga kita kinsa nagpuyo sa niini nga matang sa dagan sa kasaysayan makadawat sa kaluwasan ug sa mga panalangin ug sa unsa nga paagi nga kita makaadto sa langitnong gingharian. Apan ang uban, bisan sila nagkumpisa sa ilang pagtuo diha sa Dios, dili mo tuo nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Adunay pipila ka mga tawo nga moingon nga sila mingtuo sa nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios, apan dili bug-os nga pag nagtuo sa mga pulong sa Biblia. Busa sa diha nga ang Biblia wala mo uyon sa ilang mga nahuna ug ilang kaayuhan, sila dili mo buhat sumala ni ana. Ang Biblia kay sa pagkatinuod mo ang pulong sa Dios nga mao ang bugos nga gigarantiyahan sa Dios. Busa ang sa mga tawo nga nagtuo sa mga saad diha sa Biblia ug nagbuhat kanila, ang Dios nagpanalangin kanila ingon nga sa iyang gisaad. Pananglitan sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 23 kinag-ingon, si Jesus miingon kaniya, kung arang mahimo ang tanang butang mahimo ngadto sa magtotoo. Og sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 17 hangtod sa 18 kay nag-ingon, og kanila nga mutuo na nga dunot kining maong mga ilanan sa akong ngalan, ilang pangulaon ang mga yawa, magasulti silag mga bagong silutihan, makakupot silag mga bitin og kung makainom silag bisan unsa nga makahilo dili sila magadaot. Ang mga makasakiton pagapandungan nila ang ilang mga kamot ug mga ayaw sila. Sama sa giingon ang tanang mga butang posible alang sa mga tawo nga adunay hingpit nga pagtuo, bisan pa nga sila timailhan sa gahom sa Dios kay mapakita. Usab sa Exodus kapitulo 15 bersikulo 26 kay nag-ingon, ug miingon siya, kung magpatalinghog ka sa masingkamuton gayod ang sa tingog ni Jehovah sa imong Dios, ug magabuhat ka niadtong matarong sa iyong mga mata, ug magpatalinghog sa iyong mga sugo ug magabantay sa tanan niya nga mga tulumanon. Walay bisan unsang sakita sa mga gipadala ko sa Ehiptanon nga ipadala ko kanimo, kay ako mao si Jehovah nga magaayo kanimo.
Sama sa gingon, kung mopalayo ka mo gikan sa mga sala ug sa pagbantay sa mga sugo sa Dios, walay sakit ang maabot diha kaninyo. Bisan kung kamo makakuha og sakit tungod sa wala pagsunod sa sugo sa Dios, kamo mahimong mamaayo human ninyo gub-on ang bungbong sa sala batok sa Dios. Busa bisan pa sa diha nga kamo makadawat og pagampo gikan sa usa ka gamhanan nga tawo sa Dios, aron nga mamaayo kamo sa inyong mga sakit o sa pagsulbad sa inyong problema, kinahanglang maghinusol kamo og una. Human kamo maghinusol sa inyong kasing-kasing og sa paguba sa bungbong sa sala, kamo makadawat sa tinuod nga pagtuo gikan sa taas ang atong mga miyembro kanuning makakita, makadungog ug makasinati niini nga mga pulong sa Dios nga ang tanan kay tinuod. Pananglitan, si Deaconess Jong Ali sa Nesi Orchestra sa atong simbahan ana ay problema sa iyang gamay nga anak nga babayi nga si Hena niadtong Hunyo 2002. Niadtong panahona si Hena upat ka bulan ang panuwigon. Dili siya makatulog tungod sa taas nga hilanat ug sa iyang mga bitis na himong maluyahon ug nagkurog. Siya nabantayan siya nga adunay usa ka tumor sa iyang hawakan. Ang iyang hawakan dapit may hubag nga grabe kaayong nadaot. Ang doktor miingon kung ang sakit may kailap sa tibok lawas sa daplin sa mga ugat, siya mamatay sa sulod sa usa ka semana tungod sa pagkahilo sa dugo. Aron sa paghimo niini nga mas grabe, siya bata pa kaayo sa pagdawat sa operasyon. Ug bisan pa kung siya makadawat sa operasyon, adunay tsansa nga siya maanaay kapansanan. Ang dikunisa na sakitan nga makakita sa iyang anak nga babayi nga nagantos og magdesisyon nga mosalig sa Dios ug mimbiya sa ospital. Samtang nagampo para sa iyang anak nga babayi, siya nakaamgo nga kini tungod sa iyang sala nga ang iyang anak nga babayi kay nasakit. Ug siya nagsugod sa panghinuso sa iyang mga sala. Siya naghinuso sa kinalawman sa iyang kasing-kasing tungod kay ang iyang pagtuo na bugnaw. Dili mo ampo, dili matinud-anon sa gingharian sa Dios, dili mapasalamaton ngadto sa Dios ug wala magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Dayon, uban sa usa ka malinawon nga hunahuna, siya miduol kanako og nakadawat sa akong pagampo. Human sa pagampo, ang iyang anak na babayi nga dili makatulog na kanunay nga naghilak, malinawon nga nakatulog. Siya nakaangkon dayon og ligkaligon sa iyang BTS ug nakahimo na sa paglihok. Mga usa ka bulan na ang milabay, pinaagi sa MR nga picture, si Deaconess Jong Ali nakahimo na sa pagtan-aw sa iyang anak nga babayi nga hingpit nga naayo. Ang mga doktor miingon nga siya maanaay kapansanan bisan human sa operasyon. Ug kung walay operasyon siya dili mabuhi. Apan siya nagdako nga himsog ni ining adlaw. Makita kini sa mga pagpamatuod. Inyong maamguhan nga ang Biblia kay tinuod ug ang Dios nagpamatuod sa iyang mga pulong sa saad diha sa Biblia. Panapos, mga kaigsuunan diha kang Kristo ug sa mga tumatanaw sa tulo ka mga sesyon ug hantod karon ako nagipatinaw kung kinsa ang Dios. Ang Dios mao ang magbubuhat sa tanang butang, siya mao ang ako man mao ako, siya mao ang nahibalo sa tanan ug gamhanan sa tanan ug ang tagasulat sa Biblia. Syempre adunay daghang mga paagi sa pagpatinaw kabahin kaniya. Ang Dios mao ang kahayag, gugma ug manghuhukom sa katapusan nga paghukom ug ang atong amahan nga nahigugma kaninyo ug kanako. Sa punto nga inyong basahon ang Biblia, mamalandong niini og mubuhat sumala sa kung unsay anaa niini, kamo makaamgo sa dugang nga mga butang bahin sa Dios ug sa pagkatinuod mahimamat ang Dios nga amahan sa gugma. Ang pinadayag Kapitulo 8 bersikulo 17 kay nag-ingon, ako nahigugma kanila nga nahigugma kanako, ug kantong naningkamot sa pagpangita kanako makakaplag kanako. Kung kita tinuod nga nahigugma sa uban, kita gusto nga mobuhat sa kung unsa ang gusto ni anang tawhana nga atong buhaton. Ang paghigugma sa Dios ug sa pagpangita kaniya mao ang pagtuo sa iyang pulong sa Biblia ug mosunod sa iyang mga pulong. Unya ang Dios nahigugma kaninyo, siya motubag sa inyong mga pagampo ug muhimamat kaninyo sa pagingon, aniya ako, hingdunggan ko ang imong mga pagampo. Maghinaot ko nga kamo motuo gayud diha sa inyong mga kasing-kasing nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios ug maningkamot sa inyong tanang makaya sa pagtuman sa mga sugo niini. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga ang Dios mohigugma, mohimamat ug magpanalangin kaninyo sa pagbuhat niini ug moaga kaninyo ngadto sa bag-ong Jerusalem sa walay katapusan nga langit nung gingharian. Amen.